Flood control project sa barangay Pagatpat sa Cagayan de Oro City nga una nang nataho nga nakitaan og liki. Ang karon nakan nagyod human misaka ang level sa tubig sa sapa. Barangay Council sa maong lugar nanawagan sa DPWH nga imbestigahan ang maong proyekto tungod nakahatod og kabalakas sa ilang mga residente. Ania report ni Cyril Chavez. Naguba og polos mga tinambak nga yuta na lang ang makita human nakankan kining parte sa flood control project sa Zone 2 Barangay Pagatpat sa Cagayan de Oro City. Kini human misaka ang level sa tubig sa Ipunan River atol sa pag-ulan niadtong Domingo. Sumala sa barangay, nabalaka na ang ilang mga residente. Labi pa nga dakong tabang among flood control project aron dili maigo sa taas nga tubig baha gikan sa Ipunan River ang mga residente duol sa lugar. Karon nga nakankan kini, dako ang ilang kahadlok sa ilang seguridad. Gani, gidid-an una nila ang mga naga-jogging o walking sa mong proyekto. Atong iklaro lang gyud sa katawhan nga ang atong tumong dito is makita nga unsa bay safety sa atong katawhan kay daghan ta katawhan din nga ga himo og physical exercise no, walking, the jog and atong gisigilan ta og usa ba ang integridad ani nga kaning flood control. Usasab sa mga pangutana sa kapitan ug mga katawan sa lugar nga inay mga kabilya o bakal ang makita sa nagubang bahin sa flood control. Puros yuta naman hinuon kini. Ultimo ta nga tao nga magpahimo og balay o sa man nga istruktura kinahanglan tag kabilya, but so far dito yuta man ang nakita nato no. Yuta din ang bato dadahili og katong sa gi-finishing sa bato simento nga gamay, so kay unta nga substandard kay labi na kay init kayo sa issue karon sa national ang flood control projects. Kay numduman nga among proyekto una nang nataho sa GMA Regional TV 1 Mindanao niadtong Setyembre human nga makitaan kini og liki sa mga residente sa lugar. Gilian kining giayo sa kontraktor kung asa ilang gipatch ang mga nakitang liki o gisumpay sab ang slab sanglit kini ang naguba. Sumala sa DPWH Region 10 nga wala na miatubang sa kamera. Ang proyekto nagsugod tuig 2019 ug natapos niadtong 2020 sa budget nga sobra 106 million pesos. Ang nadanyos nga parte ana sa 56 meters gikan sa 283 meters nga section 1 sa maong proyekto. Kini nga parte sab kuno ang bandahanan sa tubig sa Ipunan River butang nga madanyos gyud kini. Gibarugan sa ahensya nga dili substandard ang pagkahimo sa mga flood control project. Inay stone masonry facing ang structure. Busa boulders ra ang naa niini og matag 5 ka metro lang ang adunay kabilya. Ila sab gipasabot nga dili kuno pareha sa mga proyekto, sanglit magdepende kini sa design ug kondisyon sa yuta sa pagpatuman sa proyekto. Karong simanaha, sugdan kuno ang pag-ayo sa nagubang parte sa mong flood control project kung asa abagahon sa kontraktor ang gasto sa repair. Wala pa kuno'y timeline kung kano sa kini mahuman og ayo. Cyril Chavez, 1 Mindanao.